Ang walay katapusan nga saad sa Dios. Mayo 29. Siya nahinumdom sa iyang tugon sa walay katapusan, ang pulong nga iyang gisugo sa 1,000 ka mga kaliwatan. Salmo 105, versikulo 8. Ang Dios nagatindog likod sa matag saad nga iyang gihimo. Uban sa imong mga Biblia sa imong mga kamot, ingna, nabuhat ko na ang imong giingon, akong ipresentar ang imong saad, pangayo ug kini igahatag kaninyo, pangita ug kamo makakaplag, pagtuktok ug kini pagaablihan nganha kaninyo. Ang balangaw libot sa trono mo'y usa ka pasalig nga ang Dios tinuod, nga diha kaniya walay pagkausab, nilandong sa pagkabalhin. Nakasala kita batok kaniya ug dili tako sa iyang pabor. Apan siya mismo mibutang sa atong mga ngabil ni anang labing kahibulungan nga mga pangamuyo. Ayaw kami pagdumti tungod sa imong ngalan. Ayaw pagbuunga ang dungog sa trono sa imong himaya. Hinumdumi, ayaw pagbungkaga ang imong tugon uban kanamo. Jeremias kapitulo 14, versikulo 21. Siya misaad sa iyang kaugalingon nga mamati sa atong pagtuaw kung kita moduol kaniya nga mokumpisal sa atong pagkadili takos ug sala. Ang kadungganan sa iyang trono gitakda alang sa katumanan sa iyang pulong kanato. Sa matag usa nga naghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo alang sa pag-alagad nga wala magpugong sa bisan unsa, gihatagan og gahom alang sa pagkab-ot sa dili masukod nga mga sangputanan. Ang Ginoong Dios gigapos sa walay katapusang saad sa paghatag og gahom ug grasya sa matag usa nga gibalaan pinaagi sa pagsunod sa kamatuoran. Si Nehemias miduol ngadto sa presensya sa hari sa mga hari ug nakadaog sa iyang kiliran og usa ka gahom nga makapabalik sa mga kasing-kasing sama sa mga suba sa mga tubig nga gikutaw. Ang pag-ampo sama sa pag-ampo ni Nehemias sa iyang takna sa panginahanglan may usa ka kapanguhaan sa sugo sa Kristohanon ubos sa mga kahimtang diin ang ubang mga matang sa pag-ampo mahimong imposible. Ang mga naghago sa puliki nga mga lakaw sa kinabuhi, naghuot og halos nabug-atan sa kalibog, makapadala og pangamuyo ngadto sa Dios alang sa balaang paggiya. Sa mga panahon sa kalit nga kalisdanan o katalagman, ang kasing-kasing mahimong magpadala sa iyang pagtuaw alang sa tabang ngadto sa usa nga misaad sa iyang kaugalingon sa pag-anhi sa pagtabang sa iyang mga matinumanon, mga matuohon bisan kanusa sila motawag kaniya. Sa matag kahimtang, ubos sa matag kahimtang, ang kalag nga nabug-atan sa kasubo ug pag-atiman, o grabe nga giatake sa tentasyon, mahimong makakita og kasiguruan, suporta ug tabang sa dili mapakyas nga gugma ug gahom sa Dios nga nagtuman sa pakigsaad.